sa akong mapinalanggaon ug maanyag nga asawa. Niadtong niaging tuig, naningkamot taon ako nga makabardo kanimo sa maka 365 kauli. Malampuson ako sa ika-36 ka beses. Ang average nini is kausa kada pulo ka adlaw. Ang mga sumusunod maoy rason sa akong kapakyasan. Perting inita, 15 times. Perting tugnawa, 7 times. Perting kapuya, 19 times. Gabi na, 15 times. Perting sayuha pa, 9 times. Nag-atik-atik ra nga nakatulog, 35 times. Wala ko sa mood, 21 times. Maguba ang akong buhok, 22 times. Maulang jud bang imong gihuna-huna? 83 times. Maayo untag magamay-gamay na lang ang akong kapakyasan. Ayaw nag-atik-atik, may rabag imong mata, dili motiri. Ang nagsuwa, imong banang bigat.